Sa pagbag-o sa pagtuo diha sa bunyag, ang ikatulo ug katapusan nga pangutana sa pari mao: do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the resurrection of the body, and life everlasting? Ang mga ginikanan o mga nangugos motubag o ang pari uban sa mga nanambong hatag sa pagsanong uban sa mga pulong, mao kini ang atong pagtuo, ang pagtuo sa simbahan. Mapasigarbuhon kita nga mopadayag niini diha kang Kristo Jesus. Sa wala pa si Jesus mikayab padulong sa langit, misaad siya nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga maghatag kanato, nga magtabang kanato, nga mamahimong maayo. John 14:16-17. Kining maong saad na tuman. One day, when the disciples were gathered in one place, suddenly there was a strong wind that they felt and heard all through the house where they were seated. All were filled with the Holy Spirit in the form of tongues of fire. From that time on, the disciples remembered everything Jesus had taught them. Acts 2:1-13. Nahitabo kini sa adlaw sa Pentecostes, ang ikakaliman nga adlaw human sa pista sa pagsaylo sa mga Hudiyo. Sukad niadto ang adlaw sa Pentecostes sa mga matuohon ni Kristo, mao ang adlaw sa pag-abot sa Espiritu Santo, ang adlaw nga natawo ang simbahan, nga mupadayon sa misyon ni Kristo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang gasa ni Jesus kanato. Siya ang gahom nga magtabang kung unsaon nato nga mamahimong buutang mga anak sa Dios. He will give us another helper, the Holy Spirit. John 14:16-17. Siya mo pahinumdom sa mga gitudlo ni Kristo, mutabang sa pagsabot o unsaon pagpuyo subay siyang pagtulunan. Siya magapuyo o magauban sa tanang katawhan nga mabuutan sa pagkamaluluyon o sa pagkamahigugmaon. Siya maghatag sa kusog sa pagpuyo subay sa kabubuton sa Dios. Mahinungdanon nga sa kanunay musangpit kaniya diha sa tanang mga lihok. Mag-ampo kita sa Espiritu Santo. Matuod siya nga Dios, ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Ang atong pagtuo kaniya, pagtuo sa Dios, Amahan ug Anak. Usahay lisod ang pagsabot kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong buot buhaton. Daghang mga pangutana, mga pagduda ug walay kasiguruan. Ang Espiritu Santo ang maglamdag sa atong salabutan aron masayran ug unya mabuhat ang tumong ug tinguha sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pagbuhat ug maayo maoy usa ka kagustuhan sa Dios, agi og pagpadayag sa atong pagtuo kaniya. Ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa kamatuoran, magdasig sa pagpangita unsa ang matuod ug matarong. Isip sumusunod sa Ginoo, gitawag kita sa pagkasayod sa gitudlo ni Jesus ug sa higayon nga makahibalo sa kahulugan sa iyang gipanudlo atong tulubagon ang pagsulti ug pagbuhat subay sa maong kamatuoran. O ang Espiritu Santo mao ang magiya o maglig-on sa pagpuyo subay sa kamatuoran, sa matuod nga Kristohanong kinabuhi. Ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa paghigugma sa Dios. Dunay panahon nga lisod ang paghigugma nga matuod, ilabi na kung dili masinati ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Apan ang Espiritu Santo maghatag sa kusog sa paghigugma sa Dios nga dili makita. Mao nga mangayo ta kaniya, nga gasahan ta sa kaikag sa paghigugma, musangpit sa kanunay. Umari ka, Espiritu Santo, puna ang akong kasing-kasing sa Dios nung gugma. Si Jesus ang nagtudlo kung saan pagkamaayo.
unsaon pag-alagad, unsaon pagkamaluluyon, unsaon sa pagkamapasayloon, bisan sa itong mga kaaway, aron masinati nato ang tinuod nga kalipay. Apan, adunay gyoy mga panahon nga malisod sa paghimo nini, maglisod sa paghigugma, mahadlok ka mo pasaylo, managana sa pagtabang, bisan gani paglitok ug pulong sa pagampo. Kung kita anaan ining maong kahimtang, sangpito nato ang Espiritu Santo, ang muhatag og kusog ug kaisog, paghigugma sa mga buhat sa gugma. Ang Espiritu Santo anaa sa tagsa-tagsa kanato. Sa bunyag, ang tao nahimong templo sa Espiritu Santo. Do you know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? 1 Corinthians 3:16. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? 1 Corinthians 6:19. Apan ang Espiritu Santo naglihok dili lang sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, anausab siya sa katilingban nga matuon. For we are temple of the living God, as God said, I will live with them and move among them, and I will be their God, and they shall be my people. 2 Corinthians 6:16. Ato nang nahisgutan sa usa sa mga miaging episodes o segments na ang simbahan dili lang ang dapit nga alampuanan, ang simbahan mausab ang nahiusang katawhan sa Dios. Ug kay anaa sa simbahan ang Espiritu Santo, kini balaan. Ug ang Ginoo mimando sa iyang mga tinun-an sa pagbunyag sa tanang katawhan, kay iyang pagbuot nga ang tanan mahisakop niining banay niining maong simbahan. Mao nga sukad sa panahon sa mga apostoles, gipadayon kini karon sa simbahan sa gahom sa Espiritu Santo pinagi sa bunyag. Busa kita mituo nga ang simbahan usa, balaan, katoliko ug apostolikanon. Ang mga misyonero nga gisaad ni Magellan niadtong mga unang gibunyagan nagsugod pag-abot niadtong tuig 1565 ug hangtod karon nagpadayon pag-uswag ang simbahan tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Mao nga human sa 500 ka tuig sukad niadto dinhi sa ato ang atong simbahan mitubo. Aduna nay 86 ka mga archdioceses o dioceses nga gigiyahan sa sobra sa gatusan ng mga obispo. Libuan ka mga pare o relihiyoso ug minilyon nga mga laiko. O isip usa ka simbahan nagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa tanang katawhan hangtod sa katapusan sa kalibutan ubos sa paggiya sa Espiritu Santo. Manghinaot kita na ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban.